Ingon ang Bible sa Roma 12:1, tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi. Gikaluy-an na ka, gitagaan na ka kaluwasan. No? Kanang pag-ingon niya, busa hangyoon ko kamo, mga igsoon, tungod sa mga kaluoy sa Dios. So ang giingnan niini, kadtong mga tao nga nakabato na og kaluoy, ikaluy-an na, nadawat na ang kaluoy sa Dios. Tito 3, versikulo 5, kamo naluwas, dili pinaagi sa inyong bisan unsang mga nabuhat, apan pinaagi sa kaluoy sa Dios. So therefore, kung ang kaluwasan pinaagi kaluoy sa Dios, dawata. O kung imo na kining nadawat, halad ang imong kaugalingon, samtang buhi pa kini, makamaupang mudaig, muawit, mubasa sa pulong sa Dios, makamaupang mupasalamat. Doon ay mga tao magkaigsunan na nasa hospital. Abi ninyo unsa mga kaigsunan. Kanabang mangandoy ka nga gusto na kang mga lagad. Kanabang mangandoy na ka nga imuhang daygon ang Dios pinagi sa mga alawiton sa pagsimba. Pero bisan gani ang pagtulon sa tambal, maglisod ka na. Kanabang gusto na ka musimba sa Dios, adtoo na nimo, gusto nimong mulakaw, adto padong sa simbahanan. Pero bisan ang pagtikang og kaduha, maglisod na ka. Bisan ang pagpabangon sa imong lawas, maglisod ka na. Kanang gusto na ka nga mga lagad sa Ginoo, pero kutob na lang sa hunahuna. Gusto ba ka nga mahitabo na sa imong kinabuhi? Nga kutob na lang kas pagpangandoy?